Eksodo Kapitulo 34, ang ikaduhang papan nga bato. Ang Ginoo miingon kang Moises, pagtabas og duha ka papan nga bato sama sa unang papan kay sulatan ko kini sa mga pulong nga nahisulat sa unang mga papan nga imong gibuak. Pangandam ugma sa buntag ug tunga sa bukid sa Sinai ug pakikita kanako didto sa tumoy sa bukid. Kinahanglan niya walay bisan kinsa nga mokuyog kanimo pagtungas. Walay tawo nga motaak sa bisan diin bahin sa bukid og walay karnero o baka nga manibsib diha sa tiilan sa bukid. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato nga sama sa unang duha ka papan. Sayo pagkasunod buntag, mitungas siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kanya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilibotan sa panganod og nagtindog didto uban ni Moises og gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan, Yahweh. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ag miingon, ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Nahigugma gayud ako og nagatuman sa akong saad ngadto sa linibo ka kaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silotan ko gayud ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Mihapadayon sa yuta si Moises ag misimba. Miingon siya, kon tinuod gayud niya na himuot ka kanako hangyoon ko ikaw, o Ginoo, sa pag-uban kanamo. Gahi kaayog kasing-kasing kining maong katawhan apan pasayloa ang among pagkadaotan ug ang among kasalanan ug dawata kami ingon nga imo ng katawhan. Gibag-o ang kasabotan, ang Ginoo miingon kang Moises, maghimo ako og kasabotan uban sa katawan sa Israel. Sa ilang atubangan buhaton ko ang mga milagro nga wala pa sukad masaksihi sa tibuok kalibotan. Ang tanang tawo makakita sa tanan nga buhaton ko alang kaninyo. Ang akong buhaton kahibulongan kaayo. Tumana ang mga sugo nga ihatag ko kaninyo karong adlaw. Abugon ko ang mga Amorihanon, ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon ug ang mga Jebusihanon. Ayaw gayud paghimog bisan unsang kasabotan sa mga tawo sa nasod nga inyong adtoan kay kini mahimong bitik alang kaninyo. Hinuon, guba ang ilang mga halaran ug ang balaan nilang mga haligi ug pamutla ang sagrado nilang mga kahoy. Ayaw kamo pagsimba og laing Dios kay ako, si Yahweh, Abubon. Ako Dios nga Abubon. Ayaw kamo paghimog bisan unsang kasabotan uban sa mga tawo sa nasod nga inyong adtoan. Kaysa higayon nga magsimba sila sa ilang mga Dios og maghalad og mga sakripisyo, dapiton kamo nila ug matintal kamo pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad nila sa ilang mga Dios. Tinalig pangasawon sa inyong mga anak ang ilang mga anak. Ang ilang maasawa mo dani unya kanila sa pagsimba sa ilang mga Dios og mag-angin sa inyong mga anak sa pagluib kanako. Ayaw kamo paghimog mga Dios gikan sa tinunaw nga metal, tumana ninyo ang kasaulogan sa pan nga walay patubo. Sumala sa giingon ko kaninyo kaon kamo sa pan nga walay patubo sulod sa 7 ka adlaw sa bulan sa Abib kay niya namang bulana mibiya kamo sa Ehipto. Ako ang panganay sa tawo ug ang panganay sa mananap, ang laki nga panganay sa inyong kahayopan. Apan kinahanglan lukaton ninyo ang panganay sa inyong asno pinaagi sa pag-ilis ni inig karnero. Kon dili ninyo kinilukaton, baliya ang liog ni ini. Lukata ang panganay ninyong anak nga lalaki. Kinahanglan niya ang moduol kanako magdala og halad. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ayaw pagtrabaho sa ikapito nga adlaw bisan panahon sa tingpugas o ting-ani. Tumana ang kasaulogan sa pagpangani inig pangani ninyo sa unang bunga sa trigo. Himoa usab ang kasaulogan sa mga balong-balong sa katapusan sa tuig. Makatulo sa usa ka tuig kinahanglan nga ang inyong mga lalaki moatubang aron pagsimba kanako, ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Human ko abuga ang ubang katawhan ug human ko dugangi ang gidak-on sa inyong yuta, walay mo ilog sa inyong nasod sa panahon nga moatubang kamo kanako, ang Ginoo, ang inyong Dios, katulo sa usa ka tuig. Ayaw gamita ang pan nga may patubo inighalad ninyog mananap ingon nga halad alang kanako. Ayaw isalin hangtod sa pagkabuntag ang bisan unsang mananap nga giihaw panahon sa kasaulogan sa pagsaylo. Dadangadto sa akong balay ang labing maayo sa unang abot sa inyong kaumahan, ayaw ninyo lutoa ang nating karnero sa gatas sa iyang inahan. Ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kining mga pulonga kay pinaagi ni ini naghimo ako kasabotan uban kanimo ug sa Israel. Si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi ug wala siya mokaon o moinom. Gisulat niya diha sa mga papan ang mga pulong sa kasabotan nga mao ang napulo ka sugo.
Si Moises milugsong sa bukid. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai na nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa napulo ka sugo. Wala siya masayod nga nagdanag diay ang iyang nawong gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtanaw ni Aaron og sa tanang katawhan sa nawong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini og nangahadlok sila pagduol kanya. Apan gitawag sila ni Moises. Miduol kanya si Aaron og ang tanang pangulo sa katawhan og nakigsulti si Moises kanila. Humanyado, miduol ang tanang katawan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kanya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila gitabonan niya ang iyang nawong. Apan inigsulod ni Moises sa tolda aron sa pagpakig-atubang ug sa pagpakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang tabon hangtod nga mogawas siya sa tolda. Ug inigawas niya sultihan niya ang katawan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kanya ngadto sa katawhan. Ug nakita nila nga nagdanag ang iyang nawong. Unya tabonan na usab niya ang iyang nawong hangtod sa sunod nga higayon nga makigsulti siya sa Ginoo.